Sa man ang tiil nga nag bitay-bitay dare? Ay. Nak! Ikaw man din na ay! Ay! Ikaw man din na pa! Unsa man pa? Tawa na ko nimo bilog kinsay ni. Sangpit ya. Diri ba, diri ba? Naog yun, naog, naog! Salam bus papa oy. Panginhangin ta ari panaugon ko ta. May pagka prastar ko di ari kay hangin-hangin kaayo. Paminaw ari. Relax relax ba? Down ka pa eh. Sus, kadaghan pa pong yaw-yaw ni mo. Naog na diha! Unsa man ka? Purti na kayong gutumaw? Buod ka! Sige ko, naog lang ko ko. Muka pa nimo eh. Ako na yung nasamok nun na noon. Diri diha! Paghilay! Bida sa punong bata ka. Gihan nimo na. Saan may sugo na ko di pa? Paliti ko rito itlog. May mga unta. Sus, ano kailangan pa man kang manok og itlog pa? Unsa man day gamit ana imong itlog kana na lay lutuan mo igsudan. Pagkakuan ginong bata ka. Usa pagtuon mo kong itlog, baluto ni. Ha? Masuda ni kong itlog, masuda ni. Ay sus, na unsa biya ka pa? Kay mo naluto ni imong itlog, masudan man agad. Sabi ay taong ka pa oy. Kami ni sudan na imong itlog. Paggawa na giayon mong bata ka. Na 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 na, na. Bunalan di karon saman. Ay, ay, kalma lang pa, kalma lang pa, kalma lang, kalma lang. Kay unsa man tong gabati nimong naong pa ug masuko ka pa. Up, up. Kalma lang, pa, kalma lang pa. Swerte ka bata ka. Pilangga kay tika. Sige na sila, paliti kong itlog dili sila. Gutom na kaayo. Pila man day ka kay mga ipapalit nimong itlog day pa. Kay magpalit na lang ko pa. Paliti ko rito og usa ka tray nga itlog. Sige na kay parang kuan pang kuan para ta usa ka semana pa na nang nga sudan. Pang usa ka semana lagi nga, sudan lagi pa pero wa man kay gidunol nga bayad pa be. Gaitag para bayad. Ganito, arbe, arbe. Imuha sang kwarta mo'y gamita. Kay nakahibalo mo ko nga bag-o kang nakamang. Ha? Unsay but pasabot nimo pang gikamang pa? Nga, gikamang ko gabi ako man tong uyab gikamang nako pa. Dili na mao akong buot pasabot. Kamang ba kamang kwarta ba kwarta. Miyor miyor. Diya ka pa. Mo na lay ko ana diya pakidako-dako biya kag nadawat pa. Ni ko gamay kay kog nadawat pa may na lang pag chicks nako pa. Sabi ang tawag ka pa. Ano na lang imuha din ha pa oy. Ay sus, di kita magdaog ane. Sige sige, ako na lang. Oh, balik na dito. Sige dito ha, paspase dito, paspase. Oo, sige pa, sige pa. Pa. Buo man ning bulog pa. Ay naunsa ba ka? Imo pa mangisimhot. Sige pa, tunog ko pa. Dako na. Asa naman ako gisugo? Kadugay. Duha ka oras na nilabay. Wa pa gyapon na balik. Dili kay gutuma. Awa lagi kaabot ang naka kabatir gid naka gid. He loves me. He loves me not. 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 Asa ang itlog nga akong gisugo? Ha, gisugo di ko nimo di itlog di ay pa. Wa lagi ko mahimo ning bata ka. Grabe na gisugo ti kag itlog. Naba kay pinalaps me. Yawa ka bata ka, wa lagi kay ayo. Wa lagi ayo bata ka. Ayaw pa, ayaw pa. Ayaw ba? Unsay ayaw? Kayo pati gituman.